May gabi istahan. Madungog ko din mo friend nila Pinya, dili na kay katabi sa to dito. Sa 2 Pedro 1:10, giawhag ni San Pedro ang tanang nga sumusunod ni Kristo. Ganingon siya, paniguhaa gyud pag siguro ang inyong kaluwasan. Muna yung gisulti nga tinuwa gyud, paniguruha gyud ninyo ang inyong kaluwasan. Nindot kayo ang introduction niya. Muna yung admonition, paniguha gyud nga masiguro nga itong kaluwasan. Doon ay born again nga akong gitagpuan, ya kong ignansok, kami luwas na may. Ya kami rabag maluwas, once saved, always saved. Kung luwas, may luwas na kanunay. Ikaw, Sok, luwas na ka. Pumunta na sa kunya. Ako sang gitubag, dugay na dog. Muna nang na siya, kami na, ama may prinsipyo. Ang uno, Juan 5:13. Nga katong nidawat ni Kristo, amo namang gidawat si Kristo, luwas na may. Already saved. Ikaw, Sok, sabay imong katupag nga, mingong kag luwas ka na. Naaday mo'y doktrina nga, siguro mo maluwas. Nako, wala ka kay bawa na. Diba? Sa Iglesia Katolika, gawa ninyo ni sakramento sa Eucharistia. Nagitag na sa Sirach 24:29, tagna ni. Kadtong mukaon kanako dili na gutomon. Kadtong muinom kanako dili na uhaon. Eucharistia magini tagna. Kay sa San Juan 6:38-50 ningon si Jesus, ako mong buhi nga pananaog sa langit. Ang mukaon kanako dunay kinabuhing walay katapusan. Nya ningon siya, kinsa katong mukaon sa kong unod, muinom sa kong dugo, ako mupuyo kaniya, siya mupuyo kanako, o kanang tawhana dunay kinabuhing walay katapusan. Nako mo ni bro. Brad, born again. Nga si Katoliko na agi saan? Wa ni ninyo. Kaya lain ba sa inyong gisagop? Mo ni among gisagop. Kaya sa 1 Pedro 2:22, si Kristo dili gyud mamakak ang iyang gisulti tinuod. Nya sa Isaias 14:24, unsay gisulti sa Ginoo tinuod sa iyang gitinguha matuman. So matuman gani ingon niya nga kung mukaon ta siyang lawas unod doon natay kinabuhing walay katapusan. Kalawat man mi. So di masan may kakalawat o wa mi makandam. Naman sa 1 Corinto 11:29. Nga doon ay uban akong namatikdan matod pa San Pablo nga sakit. Kay ni kalawat sa tinapay wa mangandam. Muna kitang mga Katoliko, ang simbahan man sa nagtudlo na ito nini nga, kung nata sa estado salang mortal, ayaw pagkalawat. Kung salang binyal, ang pagkalawat, makapasaylo man sa salang binyal. Pero salang mortal, kinanglan sa tamo, kumpisalo na tamo kalawat. Sa ito pa, with the state of grace, sa estado sa grasya, makakalawat na kadadlaw. Gawas og doon natin sang mortal, kay kumpisalo sa tayo. Munyaon sa paman, ang lain nga kita nato sa Biblia, nga gisaaran ta nga maluwas, luwas ta. Kanang sa 1 Timoteo 4, 13 ito sa 16. Brother Dam, nakita ka niya? Huwag ko kita ni mo. Tiniri kong tanaw. Ningon si San Pablo, pagtuon pag-ayo sa pulong sa Diyos, yay kinabuhi na. Yay paambit sa uban. Kay maluwas ka, hasta itong naminaw kanimo. Di ba, giklaro lahat sa miskino? Yung sangyaw mo sa mi. So maluwas mi. Katong namati ka naman. So duhana. Sa pailain, nga gitudlo sa Iglesia Katolika nga kita kisaaran gyud sa Ginoo nga maluwas.
Kanada sa San Juan, Kapitulo 14, 23, 24. Nga ningon si Jesucristo nga, kung nagtuman ka sa sugo, ako nga kung amahan mo puyo kanimo. Ikaw niya ka na. So, klaro kaya na nga, naninguha mo sa mis pagtuman sugo sa Diyos. Di bodo, nangutana makaugno na ba'y mga pagtulunan sa Iglesia Katolika nga mabasa sa Biblia, nga doon na isaad sa inyong kaluwasan. Doon na. Ang inyo diyon sa man, Brad. Siya pagtuo. Pastor matugog pagkutanan. One saved, always saved. Kami giluwas, kanon naming naluwas. Ang pagkutanan ako, kining, ikaw, Pastor, sa imong pagkakaroon, siguro gyud kang maluwas. Siguro gyud, matupad niya. Sa imong pagsiguro nga ikaw naluwas na, dili na ba ka makasa? Uy, kasaha gyapon ko. Muna gyud tubag nako, Pastor to. Ya sa Plaza Independencia. Sunod ako pagkutana, Pastor. Kay ningon luwas ka na, pero bisag naakas kahimtang sa luwas gyapon ka. Nga ako pagkutana, naakas kahimtang sa mamatay ka, maluwas ka gyapon. Ako, Pastor, nahibaw pagkagisultis Biblia sa pinadayag. Isya ko sa mana. Pinadayag 21 o 27. Nga walay bisan kinsa nga magsulod sa syudad. Gingarian sa langit man eh. Nga doon ay bisan jutay nga buling sa sala. Yan yung ka, bisan pag magkasa ka, magkasulod ka sa langit. Dito ba kagisultis Biblia? Awan na siya matubag na kuha na kay napiki naman siya nga magkasuhod gyapon siya sa langit. Bisan pag nakasa siya. Di mo na tinuod. Kaya sa pinadayag 21 o 27, bisan jutay nga buling sa sala, igo na nga dili ta kasuhod sa langit. Mahin na lang kay ang Ginoo justice man. Di man niya silutan og dako ang gamay rang sa. Wala doon na tayo linisanan. Doon ay patiens purgationis piccatorum. Nasa Hebreo 1, 2-3, sa Latin, patiens purgationis piccatorum. Nagyong purgationis. Sa ito pa naghimo siya paglinis sa mga sala. Una pa siya masakas langit. Muna nga, ang ato dahing pangatarungan sa malas Biblia, lahi nila, kay ila, bisag makasa pa sila, tungod kay ilang ginawat si Kristo, bisag makasa pa sila, suod niya po sa langit. Dili man ang himo. Muna nga, ingon sila, pagtuo lang, bisag makasa ka, pagtuo lang. Klaro kayo Biblia, sa Hebreo 2:13 nga to sa 17, maluwas pang tao sa pagtuo lamang, dili kayo. Ang pagtuo, kinahanglan ubanan sa buhat, aron siya maluwas. So muna nga, ang Catholic faith, Catholic teaching, sakto gyud. O ganang ila, mapikig yun sila katong pagkutan. Iluwas na, sa magkasa, luwas na, di mahimo eh. Hindi ko na Ginoo, why makasuod sa langit, sa gingarian sa Diyos, nga doon ay gamay bisag, gamayng buling sa. Manang iyon sa panultihon, why balaan o santos, nga why maitom nga dagom sa kagahapon, pero doon na sa sila'y mahayag nga kabuntagon. Proverbs mo na, abot sa buta na, daghan sa mga santos, doon ay kagahapon. Madagumon nga kagahapon, sa doon ay mga santos nga magkasasala kanya to. Namely, Maria Magdalena, San Ignacio de Loyola, San Agustin, pulos man ang mga dagkong magkasasala kanya ito nga santos man. Walay mga santos, walay madag-umon nga kagahapon, pero doon na sa sila'y mahayag nga kabuntagon. Sa mahayag kabuntagon, the renewal of life. Pagbagos kinabuhi. Yan nato, how to sustain, what are the admonitions in the Bible to sustain righteousness. Ang unang yun, magampo. Kaya ni Yesus Kristo, kung magampo ka, matod pa ni Jesus, dili ka ipagdaog sa mga tentasyon. Sa Latin na et minus indocas in tentationem. Kaya nangutan na po si Padre Ikong sa Minglanilla, si Sok kami husto anak. Dili mo kami ipagdaog sa pagsulay o sa panulay. Kay sa
Pagkaraw na ko, Latin man na. It ninos inducas in tentationem. Tentationem tintal man na. Tentasyon ako. Dili mo kami pagdaog sa tentasyon. Sakto kaso. Kay kanang pagsulay, lain man na sa tentasyon. Sakto siya, pero ang tinuod, kanang tentasyon, pagsulay ang magyapon na. Pero stick to mo siya gutok. Hibaw kung siya yung puto sa buto. Muna, it ninos inducas in tentationem. Dili mo kami pagdaog sa mga tentasyon. So, prayer. Di man magkaipon ang sa o ang atong pagampo. Sama sa 1 Corinto 6, 4, 5, di magkaipon ang kahayag o kangitngit. Di magkaipon si Jesus o ang yawa. Di magkaipon ang kamatuoran o sayop. Muna nga, di magkaipon ang pagampo o ang kasalanan. Ya, kaduha nga, sustinihan din nato ni atong communion of the Eucharist. As open. Kung Domingo ra ka magalawat, yawa kay sang mortal gikas Lunes nga to Sabado, kalawat yapon ka. Kaya ang babags pagkalawat, sa mang mortal. Kung kay sang mortal ka kalawat ka. Sa lang binyal, pasaylo man na. Unya ang usagyot sa kabulig nato nining atong pakigbisog nga dita ka sa likayan gyud ang okasyon sa balay sugalan, balay kahilayan. Doon ako may kumpare dito sa nakanto sa Roma, sa ngingiga dito sa Roma, Bratsok. Nga naman, doon ka sa Vaticano, doon ay mga kalye-kalye yung nindot kayo, purting pahas mga babae. Pare mo siya, babagan ka. Sir, do you want a pleasure? Do you want to be happy with me? Mga agad. Sus, gopahar mga Bratsok. Ngayon siya, Inday, in English niya, I am a Catholic priest. Yes, you're a priest, but you will be happy because I will give you deduction. Sa ito pa, ang full payment, doon ay deduction. Ngayon siya, no. I am a priest, ngayon siya. Yeah. Grabe. Pero pagkato niya sa Lourdes, Francia, sus dito siya mulibawat yung balibo. Doon na yung Diyos. Yawa yun dito yung maghagad ng babae. Sabi mo sa Francia, sa Lourdes, Francia, Bratsok, purting maglaray, purting nagkahana, mga masakiton. Ang uban, tanaw ni mo, ang dungoy-dungoy na, kapit na matay. Pero makikita ka. Igisagis para sa Eucharist, takhan kayo makita nga, namangon, nanaog silang wheelchair. Nangayo. Mulibaw ito yung balhibog kikita ka. Actual. Pusti yung liga. Sa Lourdes, Francia. Pero dito sa Vaticano, nga dito sa San Pedro, no, sa mga kalye nga, blocking man, mga babaeng gwapa kayo. Dili kayo mistisa, pure yun nga Italian. Beautiful ladies. So, this is it. Nga naagi mga tentasyon. Ya, palayo lang ta. O kanang pagpalayo sa okasyon sa sirak man na, 21, 1-2. Uot baka ka dili ka makasa, likay sa okasyon sa. Kaya San Pedro mingon man. Kung gusto kang dili makasa, pungi ang imong temper. Muna doon ay word temperance. Sa man ang temper na to? Dali tang masuko, dali tang maibog o gwapa, ya, kanahantas sa sayon nga trabaho, nakugsildo, panulis o pangawat. Ingon siya nga, no. Moningan lang na to, mga carnal desires. Yang atong tambal na temperance, pagka mapunganon, paglikay sa o mahingpit ka, matod pa San Pedro. 1 Pedro, Kapitulo 4, versikulo 1. Malikon ako ang akong pasiuna, nga mo sa'y pagtapos. 2 Pedro 1:10, paningwa agyod ang inyong kugalingon. Paningwa ang inyong kaluwasan. Kaluwasan gid. Kay sa 1 Pedro 2:15, ang kabuutan mo'y mayong depensa sa atong pagtuo. Kung buutan ka, ang tao nga makig-away o makiglalis nimo, matud pas Ginoo, kuhaan niya buot, dili makaharong nimo.
tungod kay buutan ka. 1 Pedro 2:15. Mapukan ninyo, mapukan nimong buutan mo sa usa ka tawo nga moharong ninyo paglantugi. Murag sudlan ang iyang utok sa kabuang kung moharong nimo. Imagine that. Sa tubang katuring kabuutan mo ni mayong weapon, mo ni may natong depensa. By the way, balita lang dito mi si Brad Adam ganina, si Brad Jong Chua, doon ay pipila ka magkauban na to mga Catholic defenders. Gipatawag mi ni Father Renan Lucheng Chinga. Iya apelido, middle name Chen, iya apelido Ga. Sige ko pat, pero gi-interrupt ko niya siya. Aga kung tuyo, Bradsok, ninyo, ni ay dokumento nga kamo si Adam ousted na mo sa Catholic Faith Defenders. Ngano man O, dinhimay ni anhin ako. Wala mong gipasabot, gipahayag na siya. Salamat kayo. Gitaga na mo sa katong endorsement, katong gisulti sa Arsobispo sa atong lalawigan, to all Catholic priests, my beloved Catholic priests, I endorse, I support the Catholic Faith Defenders Cebu chapter. And all their apostolate regarding the Bible, open forum, Bible sharing, Bible exposition, then seminars, and media apostolate, radio, television, and print media. I am happy to endorse you. And these people, Catholic Faith Defenders, are doing this apostolate that will help you in your problem regarding attacks on our dogma and doctrines. The Catholic Faith Defenders of Cebu is our defenders of the faith. Nasa kisuot at subispo, gibasa gini Padre, lingo-lingo siya. Siya doon naman punoy kuan. Headline ro sa lungsuranon. O gahapon, Domingo. Yan nakadama mi si Brad Adam. Among hihatag niya, uniyara mo na front page. Si Arsobispo Palma ni Padayon pagpaluyo support sa Catholic Faith Defenders. Meaning Catholic Faith Defenders sa Cebu. Kunya, ang iyang sekretary, basing nakadawat sa gipadaan nila ni Dinatunganlan, ningon nga, ang mga Catholic Faith Defenders, gipaybaw, nga gamiton nyo sa pangatarungan sa God-died, kining God-died doctrine. Karon si Brad Adam nagpakli-pakli, yung sinya na di ay, mahimo na to, Bradsok. Kaingon man diri, God died in His human nature. Oh, mo nito gamiton in His human nature, di ba, Brad Adam? Oh, so, muna, kay, di lang to God died, literal, kay contradiction of term man to. Because God is spirit, He cannot die. So there is no such literal death of God that is contrary to the nature of God being Almighty Spirit, and the Spirit cannot die. Iba na tas teksto na, Juan 4:24, kaalam do si uno, ang Diyos Espiritu. O ang Espiritu dili mamatay. Well, excuse me, kay ang hangi o gyud nila, speakas ba? Kiningutan naman si Padre Renan nila. Kung sa mga yung tuyo, ako ning pahunungon ng mga Catholic Faith Defenders sa Cebu, kay doon na ba ni Bible study sila dire? Ako pahunungon? Ningom sa, ayaw lang Padre. Kung sa mga yung tuyo, nga nila lang mag-isgot o God died. O sige, ganin lang ako ingnon nga di, alam mo mag-isgot God died. Di ba, Brad Adam? Dito mo taga nila? O, muna nga, lipay ka siya, niya. Nahimuot ko siya. Sige lang, balik ito dire ako sultihan. Na nako'y dokumento. Ikuha po ganyan katong live na to dito sa palasyo, sa residence Arsobispo, katong niingon si Archbishop Palma nga, I do not subscribe that decision of the National President to oust Adam Ampero Oxoc Fernandez. I do not subscribe that. Yan nga yung sa Skopje, itaga ni Brad Jong Chua. Yan ibagting naman ang penumdum na to kay mo opera ng mga suga. Salamat kayo, manindog ta, magampo ta. Salamat sa mga nagsama, Espiritu Santo, salamat sa mga tayo, salamat sa mga
sa mga pamilya, sa mga pamilya. Kami sabi kadati, pagpadayon sa pagdalawasan ng alaga kanina sa gahong kasulong sa Diyos. Amen. Ngalan kumahan, pagsanat, o Diyos kayo, pagsanat kayo. Amen. Salamat. Sa wala tayong sounds.